Hi ma'am sir, kumusta? For this video is magbuhat tag photo Sintra board. Ang gamito na to nga photo sticker is QUAF. Gamitan na to siya photo top. QUAF gyapon ng brand. Pagtao daning photo top, gamitan na to siya o QUAF gyapon na laminator. Sa Sintra board, gigamit na to is A4 size, 3mm. Ang atong buhaton nga Sintra board mga ma'am sir ay box type. So sugdanan na to. So ma'am sir, so ang unahon na to, butangan na to og photo top ang kining picture. Hi ma'am sir, so human na tagbuhat mo na ni siya. So duha ra atong nabuhat kay na damage ang isa. So mag-print na pa to. So kita ra pa sunod akong video.